Kauban ang lain-laing government and non-government organization, aktibo ang sangguniang kabataan sa munisipalidad sa Medellin, Cebu sa pag-abag sa mga kabatan-unan gikan sa panglawas appeal sa youth voting education. Aron ato nga bal-an ang ilang mga programa ug proyekto, makauban nato karong hapon si sangguniang kabataan Medellin Cebu Federation President Tracy Kathleen Ursal. Mayong hapon, Tracy. Mayong hapon sa Secretary Martin o sa tanang viewers karong hapuna. Tracy, unaw nato ang panglawas sa inyong kabatan-unan lakip ang mga katawhan sa Medellin. Unsa-unsa ang mga programa nato aron matabangan ang publiko gikan sa COVID-19 hangtod sa HIV awareness. Una sa tanan wala jud ta nag-expect gid ani nga maabot jud ang pandemic or ang COVID-19. So kami bahin sa sangguniang kabataan kay nagplano na midaan sa mga projects or programs pag 2020 pa lang. Pero naabot ang pandemic, so nausab ang tanang plano, gi-realign na mo mga programs o projects para sad nga matugunan sad ang sa COVID-19 response. Among una jung gibuhat kay gihatagan mi og task sa among MHO nga si Dr. Oliver Jimenez nga mag ILI case finding me, which is mo na siyang influenza-like illnesses nga case finding. Ang mga SK sa tanang barangay kay niadto jud mi sa mga purok-purok sa among barangay, especially sa Corva, kay kami ang mangita og mga naay symptoms like naa ba sila ubo, naay hilanat, kay para ma-monitor pod kay tungod man ato nga nagsugod pa jud ang pandemic. Og sunod sad kay nanghatag mi og mga improvised sanitizers, masks sa mga constituent pod sa Medellin, og sa HIV pod nga bahin kay bag-o lang gid mi nagkandak og HIV talk awareness pag last July diri sa Medellin Sports Complex in partnership ni siya sa LG Medellin og sa katuang NGO nga Pearls, and hindot jud kay siya nga talk kay tungod rampant sad kayo ang HIV cases sa una pa lang gud na, and kato sa mga kabatan-unan ang mga participants ato para ma-aware pod sila kung unsa jud ang HIV, STI, and at the same time nag-HIV test pod mi, like para di jud siya ingon nga tabu gid siya kay naa jud na siya diri sa atoa ang mga testing, so may na lang ang mga kabatan-unan kay makahibalo gid sila silang status. Ilado nga Sugar Bowl of Cebu ang munisipalidad sa Medellin. Gawas ni ini, ilado usab ang inyong lungsod sa taas ni ining shoreline na hinahinay na ang giablihan sa turismo. Unsa ang mga programa nato para ampingan ang coastal area ug kinaiyahan? So pag-amping gid sa coastal area, very common na gid ang very important sa gid ang kanang coastal cleanup and mga cleanup drives. So mao sad na among gibuhat sa SK as a way of helping the environment. And also karon lang kang tuiga, we celebrated the International Coastal Cleanup Day together with our youth and KKDAT members together also with the PNP and LGU. So mao na among gipabuhat nga naalay constant nga coastal cleanup and road cleanup. Gilunsad pod sa inyong munisipalidad ang Kabataan kontra Droga at Terorismo o KKDAT. Kumusta sad ang pagdawat niini sa mga kabatan-unan o giun sa pagtabang ani nga programa ang inyong maong sektor? Ang story gid ana na KKDAT kay nagsugod jud na siya last February katong wala pay pandemic. Launching na siya dito sa Naga City. Kami to ang mga SK Federation officers ang niuban dito. And then, naabot man ang pandemic, mura siya, amuha siyang nakalimtan or wala na namo siya nahatagag-tagad pag-una. And then, iana na to ang pulis nga assigned nga. Kinahanglan na sad mi mag-launching sa amuang municipal level nga Kabataan kontra Droga at Terorismo. So, last December, nag-launching mi diri sa municipal level. And this year lang pod, mga I think mga April, we decided na i-adto sad siya sa barangay level. So dili lang siya sa municipal but mag-launching sad mi sa barangay. So mag-elect mig mga officers like KKDAT officers. At first ang mga youth kay naglibog jud sila na unsa day ang role jud sa KKDAT, like
nganong naay kay kidat, then amo ra sad silang gipasabot nga kung mas daghan og organizations, mas daghan og partners ang mga youth or especially ang SK, like daghan na mi og matap o daghan na sad mi og participants. Then sa karon amo jud siya gi-strengthen, no, kay lucky lang gid sad kay minon diri sa Medellin kay wala ra kaayo siya terrorism nga cases, so more on drugs. So amo siya gi-strengthen by like nag-launching jud mi sa barangay level, 18 out of 19. And this coming October 10, kay mag-launching na sa DMIF sa last na barangay. And then, naami mga activities na para po maingganyo yun ang mga KKDAT members nga mo participate. And last lang yun nga activity last September kay nag-strategic planning sila para sa programs and projects for next year kay para sa ma-incorporate siya sa Sangguniang Kabataan nga plano. Tracy, hinahinay na pod na bakunahan ang mga batanon edad 12 hangtod 17 anyos. Unsaon pod nato sila pag-inganyo na magpabakuna kontra COVID-19? Kana man gyud silang mga idara, no, kay they are very into social media naman gyud. So, I think it's very important nga kami sa SK pod dapat more into active into social media like Facebook, and very important gyud ang IEC or Information Educational Campaign kay para man gyud ma-inform pud sila and well aware bahin sa vaccination. And also sad, I think it's very important pod nga mapahibaw pud ang ilahang parents kay tungod minor sila para educated pud ilahang parents ug sila sad ang parents pud mag-una and at the same time ma-convince pud ilahang mga anak nga magpabakuna. Gawa sa COVID-19, usapod sa na panahong issue ang nagkaduol na eleksyon. Kumusta ang atong pag-awhag sa mga kabatan-unan na mubotar o magparehistro labi na karon nga na-extend ang voters registration? So among gibuhat na sa federation kay nakipag-partner mi sa Comelec Medellin last July pod jud nga activity kay kato pa man tutong panahon nga nigamay gid ang cases sa COVID-19, so nakapundok-pundok niya itong mga batanon. Nagahimo mi og youth voters education which is first time na nahitabo, no, sa Medellin kay hinangat na sad ang eleksyon. Ang among mga participants ato kay mga PIAP, mga youth members, and then ang among gibuhat dili ra siya totally nga youth voters education. At the same time naghagit mi ato sa mga members, no, sa katong participants ato nga activity nga magda sila og registrant, like bring a registrant. So gihatagan to namo sila og mga forms, no, kanang sa mga first time voters nga moagni sila og mga ilahabang mga kaila baron nga wala pa na rehistro na magparehistro. Then moadto sila sa Comelec ang katong mga na magparehistro with the form og naa sa toy indication nga gikan to siya sa PIAP, like na recruit to siya sa PIAP. And then, ang katong PIAP member nga, daghan siya og na-recruit which is more than 5 kay gihatagan to sila og mga rewards sa Comelec. So, mo to siya mong gibuhat nga first time youth voters education diri sa Medellin. Tracy, unsa ang imong mensahe sa mga kabatan-unan sa Medellin, sa probinsya, sa Cebu? Ang mensahe lang, no, sa mga kabatan-unan diri sa Medellin as SK Federation President nga inahot nga kitang tanan magmatngon gid ta ug hinaot sad na padayon ta sa ato ang pagka-active, no, kay mao jud na akong ganahan sa mga kabatan-unan nga mahimot ang participative youth sa ato ang tagsa-tagsa ka barangay kay diha man na magsugod kung kahibaw ta kung unsay nahitabo sa atong barangay, kahibaw sad ta kung unsaon nato pag-address sa mga problema baron or unsa atong mikatabay bisag ginagmay lang kay mata ang naman gisulti nga bisag gamay lang basta kanunay lang. So og hinaot sad sa naapa man jud ang kaning pandemic, hinaot na magmatngon sad ta magsulog gyapon sa tong mask og social distancing og sa mag-sanitize lang gyud ta permino, and dili na to kalimtan nga sa tanang siguro ang sa tanang mga paghitabo karon dili lang sa tibuok sa atong kagalingon man kay naa jud ni siya rason gikan sa kahitasan. So
mao lang kana akong mensahe og daghan kayong salamat ug maayong hapon pa. Daghang kayong salamat Tracy Kathleen Orsal, ang Sangguniang Kabataan Federation President sa Medellin, Cebu. Daghang salamat Secretary Martin. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!